mga palangga, maniod ko pa ninyo guys. Pinoto na kamuting kahoy. Tusnob-tusnob ari sa paksiw. Siyempre, magkaunta ni dito ta mag tinidor. Kinamot dyan. Mga dato. Tusnob. Korea buyag. Lamig jud kaayo. Pinoto na kamuting kahoy. Kani ako paksiw. Puro ra ni siya ulo. Na akong pinoto. Gingon anera ni siya na ako bilog-bilog ba kay. Pamantay putuhan sa nabitang bagol. So ako rin siyang gilingin-lingin. Butang ito na lutoan bitaw magaluto bitaw kag cookies. Mo na siya akong gigamit. Then gi-steam. Basta tubong kapobrehon, di dyan na malimtan. Kung may ka, nakalimot ko, ano na ko something sa imong utok. So, mara to guys. Thank you for watching.